pre, asa ka? Uy pre, diri ra ko. Problemado lagi ka. Lagi pre. Ano man, si problema nimo? Kuan ka ng kining. Makoy crush pre pero mahadlok ko confess pre. Mo pre? Ako gani pre, madlok dingon niya. Na-crush na ko siya. Mo ba pre, nadi kay crush? Oo pre, pero murag naa na siya laing crush. Tuod pre, kinsa day mo crush? Si Kuan pre, si maula mo ko pre. Okay ra na pre, kita-kita ra bitaw. Isa ba man ako kinsa man na? Ikaw sa una. Si Kuan pre, si kanang si ikaw. Ikaw sa lagi una. Ikaw gani pre. Ikaw sa ayahan ako isa ba ako pre. Ikaw lagi yung crush pre. Unsa ako? No. Pre, sorry, crush ikaw. Pag sure na pre, uy. Lagi pre. Tukad sa una. Tawa man ka pre. Bitaw pre, sa tinuod lang. Crush po di ka sis. Ay, mo ba sis? Ay, naku, sure ko na. Apa sis? Apa sis? Okay, PUBG, Naskito, para sa gawas. Shout out sa nakakas na ko kay sige ko pangapin niya. Shout out sa akong mama kay nagtrabaho siya para sa mga. Shout out sa akong dosi kong kuya. Ha? Oh, shout out. Dili may okay lang. Shout out. Shout out. Shout out sa Asrabit. Ang uyab. Sa akong ex. Oh. Ang ex day. Ha? Wala ko to. Shout out. Ay ulo. Imo din.